libo kay nag-ingon ang uban nga dunay igsuon si Jesus nga ngan mo si Santiago or Jacobo nga anak ni Alfeo. May ta kay kung anak ni Alfeo dili anak ni Jose nga bana ni Maria. So makatukmo na to sa pagduduha kung kinsa man kagingon nga igsuon ni Jesus anak bagyon ni Santa Maria ug San Jose. Usas mga dokumento gika sa Ebanghelyo iaso ni San Lucas uluhan 6 tudling 14 ngadto sa 15 nagkanayon. Og si Simon nga ginganlan og si Pedro mga tinunan ni Jesus ug si Andres nga igsuon ug si Jacobo Santiago igsuon ni Juan og si Felipe nga sudusan ni Bartolomeo og si San Mateo og si Tomas og si Jacobo nga anak ni Alfeo og ni Simon ginganlan og Makugihon og si Judas nga igsuon ni Jacobo. So makita nato nga ang usa ka Santiago o Jacobo igsuon ni Juan. Unya ang usa ka Santiago nga gingon nga igsuon ni Jesus anak ni Alfeo ang igsuon mo si Judas, Simon ug Salome. So makita nato dili gini anak ni Santa Maria ug San Jose. Kay sa San Marcos 15:40 nagtindog duol sa tiilan ni Jesus ang iyang inahan og si Maria Magdalena og si Maria asawa ni Cleopas nga mong inahan ni Judas, Simon, Jose ug Salome. So matin-aw nga kining duha ka Santiago lain og ginikanan dili Santa Maria ug San Jose. Konklusyon nga dili ni igsuon ni Jesus nga anak ni Santa Maria ug San Jose. Sa kultura sa mga Hudyo sumala sa Ezekiel 15 kapitulo 11 bersikulo 15 ang mga katawhan nga parihag mga karaan nga mga ancestors o patriarka magtawganay silang aya ug igsuon. Ang mga lumulupyo nga pareha og lungsod o probinsya nga gipuy-an ang ilang tawganay aya o igsuon. So kultura sa mga Hudyo nga ang mga parente magtawganay igsuon bisag dili pareha og amahan o ginahan. Ang bukat kayo nga pagpaila nga si Jesus bugtong sa iyang inahan nga mo Santa Maria mao ang tagna ni propeta Ezekiel uluhan 44 tudling 2. Og ang Diyos mingon kanako matud pa ni propeta Ezekiel nga dunay usa ka ngahaan nga pagasirhan o guwa na gyud pagbukas panini kay giagian kini sa Ginoo sa Israel ug sirhana guwa nay moagi panini sa mga pultahan sa Jerusalem o sa ilang mga dagkong mga balangay nga dunay mga paril ug koral dagko nga hinimog bato usa ra gyud ang gisgutan ug wa ilain. Ang ubang mga pultahan tunay nangagi misud umiguwa nga tao pero usa ka kanghaan nga di makita sa ingnon to Jerusalem nga usa ka kanghaan nga niagi Ginoong Dios Israel ug sirhana. Og si San Jeronimo ang lawom kay kaalam sa balaang kasulatan sa Biblia. Si San Agustin sa kalaing maalamon ug matuon sa lawom nga pagtuon sa Biblia mingon nga kining ganghaan dili ni literal nga pultahan. Mao ni ang taguangkan ni Santa Maria nga miagi ang Ginoong Dios Israel nga mo si Jesus og sirhana bot sa bot wanay laing miagi sa taguangkan ni Maria si Jesus ra bugtong nga anak. Og mo na litok ni propeta Zacarias agig tagna sa kamatayon ni Jesus sa krus ug sila nagalantaw kaniya nga gilansang ug sila nagpangutan anto sa tuman nga paghilak ug kasubo tungod kaniya katong gilansang bugtong nga anak. So si Jesus bugtong anak nga pagkatao sa Dios sa Espiritu Santo pinagin Santa Maria.
So way igsuon si Jesus nga maingon nato nga anak ni Santa Maria o ni San Jose. Ang puong igsuon silang kultura, mahimo nga mga parente igagaw, pero dili anak ni Santa Maria o ni Jesus. Kay Jose. Muna nga itong ikapaambit pahayag nining kalibog sa mga tao, Brad Carlo Badenas, Don Carlo, ya balik ta kanila.